Brutal nga gipatay sa iyang kaugalingon nga igsuon ang 34 anyos nga lalaki sa Barangay Wangan, Calinan District, Davao City pasado alas 3 Domingo sa kaadlawon Hulyo 20, 2025. Halos dili na maila ang biktima nga si alias John, usa ka construction worker tungod sa daghang samad nga naangkon. Gingong gibusdakan pa og bato sa suspect ang naong sa biktima. Gitudlong responsable sa krimen ang igsuon nga si alias Junjun, 39 anyos, usa ka laborer. Apil sa gitigbas og naangol ang live-in partner sa biktima ug ilang 11 ka bulan nga anak. Base sa investigasyon sa Calinan Police Station 10, nag-uban pa og inom ang biktima og suspect hangtod alas 10 sa gabi niadtong Sabado, Hulyo 19, aya nahitabo ang yangnig nga krimen. Nasayran sab nga magsigig away ang magsuon, kamanghuran ang namatay nga biktima samtang ikalima sa unom ka magsuon ang suspect. Away magsuon eh. According mo dito sila sa ilabong kapamilya, mga kapila na po sila nag-away, nag-abot na sinakitay na gid sila. Yung that time na dinunggabay na po na sila. Pero wala po ni file of case. Mo lagi magsuon. So hanggang mama nga dito nakipagsuon. So wala lang, di na ito mapurso ang kaso kung hindi ko sila ma-file kaya magpamilya. So kanina daw nga time na according po sa iyang pamilya na dito namong napangutana na before the incident, kani sila tulo nag-inom. Ang suspect, ang namatay, o ang katong asawa sa suspect. Subay sa report, giaway sa suspect ang iyang asawa niya tungtungura o giakusahan nga doon kini relasyon sa iyang manghod nga biktima. Apan nakasibat ang asawa sa suspitsado, kuyog ang tulo ka mga anak. Dinhi gisulong sa suspect ang balay sa iyang igsuon nga biktima o gitigbas-tigbas sa makadagang higayon. Sumala sa Calinan Police, posibleng selos ang motibo sa krimen. Allegedly, iyang ginabaso lang iyang asawa nga murag nakabay sila something sa igsuon. So, kung atong tanawan ng area, malabo magsiguro kay tapat naman sila balay. Both families na aman dito. Ang balay po siya mama, naalam mo dito. Siguro nadala lang po siguro sa previous na mga away nila. So, kato, una nag-away ang mag-asawa. Then, may takas, iyang ipasibat ang iyang asawa, siguro nidaga, ginadlok. Lahat ito mo siya yung suon. Actually, ang balay nila, siguro mga 10 steps, 15 steps lang ang kalayo. Iyang gisulong niya yung suon. So, kato, according sa nagtigbas niya diretso. Then, after matigbas, iya po sulay tigbas ang asawa aning namatay. Gidala sa SPMC ang asawa sa biktima ug ang bata nga nakihagumsab ug mga samad tinigbasan. Luwas na sa kuyaw nga kahimtang. Balog na sa Calinan Police Station ang suspect human maaresto sa mga pulis. Wala na mihatag sa iyang pahayag ang suspect. Desidido ang 72 anyos nga inahan sa suspect nga mopasaka og kaso. Buot sa inahan nga basulan ug makaamgo ang iyang anak nga suspect sa iyang gihimong pagtigbas patay sa iyang kaugalingong igsuon. Yung kaayo ma'am, ay sakit nga nagguba ang naong sa akong anak. May ako'y gipatay. May ako'y gipatay. Pinanggaan ako na sila ma'am kay isa akong kalisod. Ako na siya kasuhan kay hindi na ko kasuhan niya. Magsige siya suri-suri. Daghan po mga yan mahitabuon niya. May nasa sa presuhan kay ano siya malikay ugkuhan. Di na makabuhat og dautan. Wala akong plano siya ka. Kasong murder o frustrated murder ang ipasaka batok sa suspect. Gihaya na ang patayng lawas sa biktima ug ikatakdang ilubong sa Hulyo 28 ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.